iyang kuan o. Montado ka ba? Kung gikawat man ani mo dong. Paano tayo mga Manaya kay kuha na yung tiil. Anong imo man gikawat? Montado ka karon na. Ayan eh. Ha? Montado ka. Tawagin kuan pulis ya. Ayun ang kulat. Oh, kawag ka. Lingkod. Tawagin. Dili bisa pang mahila. Tawagin pulis. Dali dali. Tawagin ang pulis. Asa naman siya? Ayun ang nawala. Ayun ang kulat. Tawagin. Gani tawagin pulis. Tawagin pulis. Halang lingkod lang lingkod. Lingkod lang lingkod. Lingkod lang. Lingkod lang lingkod. Lingkod. Lingkod lang ha. Bisan pagsilingan lagi. Ako, sa ko minang amo o balak. Dili man na pwede nga kaon man ninyo. Pagkatong dili man imo dong. Maluto na tayo sa dalang balay no. Ayun. Kunya dili man imo ah. Sinsya lang ito eh. Ay, dili sa pasensya. Wait lang. Asa ang kuan? Asa nga? Nawala na. Nawala na. Awa. Ito ana. Sila na iba. Ang katuntak ko. Pulis na iba. Ako ni Jing, kayo na Jing. Yatag na kayo na Jing. Eh, pa-open na lang. ka dira uy. Butaan ako amo. Asa na to ngayon na o? Nawala na tong amo ang inana. Di na na mo. Gana. Ay, na dito dito. Na dito, pagkuhan na. Bundak ka na niya tungkuhan Muslim. Ngano laging gibit-bit nimo? Ayaw pa hilabot. Dili man na pasensya good. Kay sawa na milutuan. Naimo naman ang gidmukan pa among pagkaon dire. Eh, sinsya lang yun ito eh. Pasabihin na lang ang pulis mo kuan. Dili pwede ito kay Manat manggod mo. Ayun na pangawat ga. Yun eh, sinsya lang yun eh. Kay pwede ka makulatan. Tanaw, ikulatan mo ka. Sinsya lang yun eh. Isimbag siya ni, giana siya ni Kuya Henry. Yapak raman siya. Dili lang gud. Sinsya lang yun eh. Siyempre gikapoy ko baya tog gukod no.